Oh. Unsa man ang naong nimo brad nga mura magdako kay problema lagi. Unsa man gud ang problema god? Isulti po na kay basig natay matabang ana. Guo lagi kog maay karon brad oy. Wa kay migastos sa mong balay ba nya. Nawala lag kalit tungod sa linog. Bibili na ako, may pera na ako eh. Balay ninyo nawala sa linog, nawala rag kalit. Daghang kay balay ron nang ingon ana brad. Ang ako manggang uyab sa una, dako kay ko gasto ato pero bisan pag way linog nawala rag kalit. Ito na naman ako. Di malaman. Dapat bang muli ay Pwede ba pinakikiusapan kita? Tama na yan. Boy, unsay meaning aning FYI? Ha? Unsay meaning aning FYI oh? Sabing mamaya na yan eh. FYI, mao na yung nagapasabot boy nga kuan. Forever, you and I. tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Katingala ang kayong panahon boy ba no kay una-unaon nimo nay adlaw karon adlaw. Taud-taud ani na puy gabi eh. Nay sudan, nay kanon, nay nasay kakuan ba? Nay kalayo. Pag inulit mo pa yan, inuulit ko sa'yo. Kuan ko na boy. Pras ko na sa tuwang duwagod. Na ikaw, napoy ako. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang dalawa. Puta ni boy uy. Kapit ng Pasko. Ako ra isa sa balay. Wala si mama. Wala si papa. Wala akong mga igsuon. Unsa may dapat akong buhaton ani? Asa Na magpasko ako ra. Nakakahiya kayo! Asa mas maayo? Kita na lang duha. Ano problema? Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo naman talaga. Bibili na ako, may pera na ako eh. Na boy. Di manda? Hindi niya rin, hindi ko manda ba? Di apa ni motor release din na. Bisan pag unsa ka bati boy, bisan pag unsa na siya, kung love nimo di na nimo kayang ilisdan. Pero di ko kaya. Dahil pangako ko'y walang iwanan. Brad, asa ka Brad? Adso ka tayo sa basketballan. Singot sa ko dito. Sabay ako boy. Sa Brad, ang rilo nabilin man. Ayaw na tugwa ayo, magyapon siya time nimo. Pero di ko kaya. Bumitaw ibigay. Walang iwanan. Alam Hey, boy, malipayo ba ka boy? Ani boy ba kaning bayana ba kaila ka ani? Mapula ko ani kay Jimmy chat chat. Mura naman gud mig uyab ani. Mura ram day uyab. pero di ko kaya. Pag inulit mo pa yan, inuulit ko sa'yo. Masasaktan na. Alam So, shout out day kang Ido Gayod. Shout out kay Rodzi Pilonita. Shout out kay Jenros Canoy. Kay supportive yung kay ni siya. Shout out. O shout out po sa
batch na mo 2015-2016 sa Topa Section Marber National High School. So, ito pang sa una na. And shout out rin kay Jane Albaracin, yung classmate ni Archer. Jane Albaracin, no? Shout out. Then Rinlin Dokot Salse, so nani siya Siboron, shout out. Shout out rin sa Cañete family, Terado family, Pamplona family, taga Davao ni sila, Davao City. Then shout out din kay Day Michelle, igagaw na ko nasa Cagayan. Shout out rin sa inyo din sa mga tito na ko diya, si Kuya Sammy, Kuya Jimboy, shout out sa inyo diya. Kumusta mo diya? Kana lang guys, thank you kayo sa pagtanaw, no. So ay mo kalimot pagpislitan ning address sa Uboso. Sa wala pa nakapislitan ng address sa Uboso, kabalo mangguro mo gunsa na, pagpislit lang ko. Thank you.